Hello everyone! Welcome to my channel, Bisaya made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, a daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya made in Washington. Bye! Huh? Yung bato niya? At lagi? Oh, di ay. Murag yan. Ano yun? Tawagan ka din. Vijay! Kanina doon sa bilo. Hindi, andyan mapag... Ano? Pwede na rin ito. Ay, parang kurang doy, di ko gumaudoy. Pinali sa kawayan. Hello, isa mo? Ay, just kawayan, Jay! Da! Kami, agi, Jay, uy! Kalami. Sa may suntitan. Mami, anig ka na magpahilot na day, ada, uy! Yan, tuloy mo? Video ba ko ni? Bali na. Video? Tapos kami, agi, kami, uy! Ganahan ka? Ganahan ko. Gana magpahilot ka ba? Sus kami, Ano na, hayahay kayo dayo. Lagi. mga kahoy, Hayahay mo. Ani man dito sa amo, dito sa luyo bahangin. May gikawa siya nakaatang dito, no? Ay, nagdadi. Dini init ang bukas hangin, pinali sa. Ay, mas kami, gini mo kilako mag-inghawan, dikis nga tanan. Ay, siya. Yan na siya niya. Kano na ni, batang nga niya, unla na doon. Wala magsirina na upsan. Nanti, ang dako gabong gagangguron sa pulis. Wala ko na kung sirina.